with a prayer. So, magampot ta tanan. Heavenly Father, salamat o Lord God, karong buntagan, imigihatag ka namo karon. Nga imo migihatag kag higayon nga kami o Lord God, mag-aadto sa imong balay ampuanan karong adlaw o Dios. Salamat sa proteksyon, salamat sa anghel, nagaproteksyon ka namo kanunay sa pag-abot namo diri. Salamat o Lord God, another day, another Sunday o Lord God, where kami o Lord God, together with our fellow believers o Lord God, makasanyaw o maka-praise and worship nimo karong buntaga, O Lord God. Lord, I ask and pray that Ikaw, O Lord God, ang magalihok, O Lord God, in our midst this morning, O Lord God, magahikap sa mong kasing-kasing, magapakita ka namo, O Lord God, sa mga imposible, mahimong posible sa mong kinabuhi, O Dios. And Lord, I pray nga, Ikaw, O Dios, magapuno kaning balay ang puanan nimo, O Dios, ug mga katawhan nga uhaw di kanimo, O Dios, mga nangawala di kanimo, O Dios, magabalik diri, O Lord God. And I pray, O Lord, that you will use Praise Cathedral Global Outreach, O Lord God, na mahimong outlet sa mga disciple makers, O Lord God. And Lord, I ask and pray, O Lord, nga you will be in the midst of tanang mga services karong adlaw, O Lord God, from every satellite churches, O Lord. Imong presensya, O Lord God, will be in the midst of every satellite churches. Ikaw mag-bless, O Lord God, sa mong mga pastor o pastora nga imong gamiton karon. Lord, I pray nga ilang mga bakba, O Lord God, imong bakba, O Lord God, they will be able to relay, O Lord God, ang mensahe nga gusto nimong mahatag namo karong adlaw, O Dios. Lord, angay ka namo himayaan, alagaran. Salamat, O Dios, that nakaabot mi karong adlaw, the last day of 2023, and we are grateful, O Lord God, sa tanan nga nahitabo sa mong kinabuhi. And of course, O Lord God, kung wala ka diri sa mong kinabuhi, O Lord God, dili mi makaabot karong adlaw, O Lord. Amo ginahatag tangang dungog ug himaya diha kanimo. In Jesus' name we pray. Amen. Sugat pa sa sinugdanan, ikaw gayud matinud-anon. Sa panahon na kami mo sa
siyang pagkadaygon. Kaya ngayon siya, tapos siya sa tanang pagday. Hallelujah. Oh. Mag-awit kanimo, puno sa kalipay, ang kasing-kasing ko, ang kinabuhi ko, di mo nagibang ko, ibuhok na kalat ko, uhaw sa presensya mo, magdadaig ako kani o Ginoo, sa pagsimba, ituboy ka, magasinggit sa pag-awit, aron mapasinutan ka. Mga nabil ko, mag-awit kanimo, puno sa kalipay, ang kasing-kasing ko, ang kinabuhi ko, di mo nagibago, ibuhok na kalat ko, uhaw sa presensya mo, magdadaig ako kanimo Ginoo, sa pagsimba, ituboy ka, magasinggit sa pag-awit, aron
aton sa itong kasing-kasing, I encourage you to come forward. Kisa katong ganahan magpaampo. Ano atay Diyos, nga anda mo hopay sa imong kasing-kasing maigsuon. Ang mga kabuaton, this 2023, atong ipilin, atong ihangad sa itong Ginoong Diyos. Walay lain nga makahupay, makatupag sa itong mga pag-ampo. Walay lain lamang ang atong Diyos. I encourage you, mga igsoon, to come forward. Atong first pastora, mga first gen, willing mo pray ka ninyo. Hallelujah. Sa matagal lang, gusto ko nga kauban ka. Sa matagal
makausap ko maigsuon atong katahon. Kay ikaw walay gitinguhan. Ingakong dughan ikaw hangin nga giginhawa. Ikaw ang akong puso, ikaw ang akong ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Ikaw ang akong puso, gugma, ikaw ang tanan. Ikaw ang akong puso, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Ikaw ang akong puso, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Ikaw ang akong puso, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Ikaw ang akong puso, ikaw ang akong gugma, ikaw ang Kanunay ikaw ang akong puso, ikaw ang akong gugma, ikaw ang
worship Him in the Spirit right now. Ora ra siki eke ra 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 ra. Ora mama mama Oro yasha. soto roro re re siki eke ra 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 ra. Oh karama mama yasha. Yesu kururu yende. Oh, ikaw nakakakaya Yesu. Ora baba Ora yanda ra yesi siki eke ra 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 ye. Oro rosso dodoko mama na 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 ye. Oro rosso Ora dodoko baba mama baba na na yanda na ye. yesendara. Kororo baba yashandara. Salamat kayo Ginoo sa kabuntagon bisan pa sa imong presensya karon. Ikaw nagtan-aw sa tagsa-tagsa kasing-kasing karon. Ikaw makita nimo ang tanan bahin sa ilang kinabuhi Ginoo. Karong buntaga among giampo bisan pa ang padayon namo pagpangamuyo bahin sa Israel. Bahin usab sa among nasud nga Pilipinas o bahin sa among simbahan sa Praise Cathedral Global Outreach. Salamat Ginoo nga kami dunay kahigayunan mo intercede niini. Kami mag-aampo niining tanan. Kami nagasalig nga ikaw magapaminaw kanamo kaingon ka nga ang tanang ampo sa mataran dunay kahimuan. Mga kaigsunan ato ng sugdan sa atong mga pulong ang pag-ampo bahin sa Israel unya ngadto na sa Pilipinas o sa Pisigo. Di na ayaw na lang paghulat nga unsay akong maampo diretso na mga kaigsunan. Ginoo daghang salamat sa nasod sa Israel even right now God nga ikaw nagtanaw kanila. Let me quote, Lord, your word right now to the nation of Israel. You said in your word that if they dwell in the secret place of the Most High and abide under the shadow of the Almighty, and they will say of the Lord, you are their refuge and their fortress. You are their God that they can trust. They will hide in the wings and even your feathers. They will trust in your faithfulness, God. They will not fear the terror of the night, even the arrows of the day, even the pestilence that stalks in darkness, and the destruction that wastes at noonday. Father, thank you, Lord, that even as they worship you, because they made you their refuge and their fortress, Lord, no evil will fall before them, because your angels will go before them, God, and even the angels will lift them up in their hands lest they strike their foot on a stone. So Father, thank you. And even right now, God, as they set their love for them, as they set their love for you, God, we thank you that you will protect them because they know your name, Jehovah, Jesus, God, the God of Abraham, Isaac, and Jacob. They will tread on the lion and the adder, the lion and the young serpent, they will trample underfoot. So we thank you, Father. And as they continue, Lord, they will seek you
And even in their prayer, you will answer them, God. So you will continue, Lord, to give them strength and life in the name of Jesus. And they will exist more and more. Pray, Israel, even, Lord, will exist until you come again. So we bless your name, Father. And thank you, Lord, even for the nation of the Philippines. Thank you, Lord, that you will protect the leaders, Lord, from the president even to down to the officers and barangay captains. Thank you, Father, that you will continue to bless them, Lord. Lord, I pray that they will love righteousness. They will love justice, Lord. They will protect the poor. They will protect the needy. And even, Lord, strengthen, Lord, every people in the nation by passing laws that can protect them, Lord. And thank you, Father, even sa mga tanang mga katauhan, Ginoo, ikaw magapadayon ang imong pakita sa imong kaayo din sa Pilipinas, Ginoo. Salamat kaayo bisan pa sa tanan nga ikaw mohatag og kalambuan sa Pilipinas, Ginoo. Salamat kaayo sa ngalan ni Jesus. Ug akong giampo usad sa Praise Cathedral Global Outreach, Ginoo. Ikaw salamat kaayo magalihok sa tagsa-tagsa, Ginoo. Lord, I ask that you will be their strength, Lord. You will strengthen them, and even then they will not rely on any other strength, that they will rely on you, God. So salamat kaayo, Ginoo, kanunay silang dunay kusog, Lord, sa ilang paglihok sa matag adlaw. Ug salamat bisan pa, even the Holy Spirit will just guide them every day, Lord. They will listen to your voice, Lord. Even sa kanunay sa kada adlaw nilang pagabuhaton, magpaminaw nila ang imong pulong sa giya sa panag-adlaw, sa tanang adlaw sa ilang pagbuhat ug sa ilang pagbuhat og mga disipulo ug kanunay ang tanan, Ginoo, sa Praise Cathedral kanunay nga mag-focus sa objective sa pagpadala og mga disciple dinhi sa among kasimbahanan, Ginoo. Ang imo lang ang himaya, Lord, ang imo lang tanan tungod lang sa imong ngalan nga among ipataas, Ginoo. Salamat kaayo sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. Maayong buntag sa tanan. Aduna ba tayo first timer karong kabuntagon? No? Why don't we go around and greet each other, no? This is the last Sunday of 2023. We're about to enter a new year. So why don't we go greet each other as we sing PC Go? Partner, hold them with your two hands. Kuhag partner, igsuon, tanawa sila sa ilang mga mata. Igna ang imong partner, igsuon. Maayo kayo ang atong Ginoong Diyos. Niabutan niining adlawa. Og daghan pang mga adlaw. Atong mailhan ang atong Ginoong Diyos.
o kita mudot-dot padayon diha kaniya. Daghang panalangin nagpaabot kanimo sa 2024. Okay, hatagi og hugot og mainit nga paghalog. Hallelujah. Praise God. Arita sa unahan mga kaigsuunan. Arita sa unahan dapit. Salamat sa Ginoo nga naamo sa balay sa Ginoo, balay alam ampuanan. The house of God is a house of prayer. Sige, lingkod sa ta, lingkod sa. Praise God. Bisan pa ang naa sa live stream nato. Good morning. Good morning diha ninyong tanan. Mao kini ang last day sa 2023. Mao kini ang ulahing adlaw. Okay? So ulahing adlaw sa 2023, ato kaning spend diha sa presensya sa atong Ginoong Dios. Arita sa unahan dapit. Mga kaigsuunan, unahan ta dapit kanang naa sa likod. Brother George, darita unahan dapit. Unahan ta, unahan. Brad, pwede unahan ta dapit. Unahan ta dapit. Sige. Arita sa unahan. Salamat kayo sa pagtuman. Salamat sa pagsunod. Okay? Sige. O ganyang panahon nga angay ta nga mo pause. Everybody say pause. Marang muhunong tagkadali ba? O mamalandong. Mamalandong ta sa unsay mga nahitabo sa 2023. Sakto ba ako inyong binisaya? Basta, 2023. Mamalandong ta sa atong mga leksyon nga nakatunan, sa atong mga experiences. Unya, mutan-aw sad ta sa 2024. Mamalandong sad ta sa mga gisulti sa Ginoo, sa iyang pulog, iyang saad alang kanato, ayang kabubuton. So, atong i-count ang atong blessings sa year 2023, o kita magkanunay nga mampasalamaton sa mga kadaugan. Everybody say kadaugan. Naamoy kadaugan, di ba? Yes, mga kadaugan sa 2023. Unya ato sang ihapon ang learnings, atong i-take note, isulat nato ang mga leksyon nga atong nakatunan sa 2023. Adunay mga life lessons nga atong na-gain sa tanan nga kapakyasan o sa tanan nga success, kadaugan. Sa kapakyasan o sa kadaugan, naatay mga lessons nga makantunan. So ato nang i-take note, and then let not every experience be wasted. Dili ayaw tuguti ngang imong mga nakasinatian sa 2023 mausik lamang. Pero himuha kini nga oportunidad sa imong pagtubo o sa imong personal development alang sa 2024. Okay? So, ato pong i-take note ang dealing sa Ginoo sa atong personal nga kinabuhi. Adunay mga gidil, adunay gisulti, gisugyot ang Ginoo sa kada usa ka nato. And it's different from one individual to another individual. Okay? Kini ma-apply sad ni bahin sa atong financial nga panginabuhi. Sa atong financial status, sa atong financial capacity, sa atong prosperity o sa atong well-being. Okay? Pero atong basahon sa 3 John verse 2, 3 John. Okay, usara man naka-chapter ang 3 John. Ingon sa in English, dear friend, I pray that you may enjoy what? Enjoy good health, and that all may go along well with you, even as your soul is getting along well. Sa binisaya pa, sa ang pulong sa Diyos nga translation, hinaot nga anaa ka sa maayong panglawas o maayong kahimtang sama nga nasayran ko nga maayo ang imong espirituhanon nga kahimtang. Okay. Tulo ka bahin mga kaigsuunan, you are going to enjoy good health. Amen? Amen. Igna naron, I will be in good health. Okay, kung aduna kay sakit
nga gibalatian sa lawas ato nang palayason sa ngalan ni Jesus. Take care sad ka sa imong lawas. Be a good steward of your body. Okay, mao na ang prosperity. Dili na nabahin sa kwarta. Magunsa man kung daghang kang kwarta niya, sige po kang nasa ospital. Di ba? Okay, maayo gyud nang nakay kwarta niya, maayo ang lawas. Okay, maayo ang imong lawas. So it's my prayer, maayo ang imong lawas. Kaduha, all may go well with you. Ang tanang butang bahin sa imong kinabuhi nga kini maayo. Okay, ang imong relasyon, ang imong kaminyoon, ang imong negosyo, ang imong mga anak, ang imong pag-eskwela, ang imong project sa kinabuhi. Okay? Okay, number 1, that you may enjoy good health. Number 2, that all, everybody say all will go well. All is well. Amen? Igna ko no igsoon, all is well. Okay, katulo, your soul is also getting along well. Ang imong kalag, maayo sad ang kahimtang. Amen? Maayo kahimtang ang imong kalag. Okay? Your soul is getting along well. So tulo ka parte sa atong kinabuhi. Okay, he said that we will be in health, that all is well, and that our soul, even as our soul is getting along well. Mao na mo gamata og desisyon later sa karong gabi natay mga desisyon nga buhaton. Isulat na ninyo mga plano ninyo sa year 2024. Una sa plano gyud mao ang unahon nato ang atong Ginoo sa 2024. Amen. Unahon nato ibutang siya ang atong top priority, siya atong number 1. Unahon nato siya sa atong oras, unahon nato siya sa atong finances, unahon nato siya sa atong mga tinguha, tanang parte sa atong kinabuhi. Nga una gyud ang kinsay una? Ang Ginoo. Okay, so that all is well. Okay, everybody say all is well. Ang tanan maayo. Kumusta ka igsuon? All is well. Ansa may tubag? All is. Kumusta ka igsuon? Okay, how will be, kumusta ang imong 2024? We know, we look forward. Sa year 2024, all is well. Amen? Pero ang key ana igsuon is obedience gyud sa Ginoo. Okay, later we are going to see unsay sulti sa Ginoo ang Yahweh. Yahweh para ang kabubuton sa Ginoo imong mabatunan mao ang pagsunod. Pagtuman, pagkamasinubtanon diha sa atong Ginoong Dios. Deuteronomy 28:1, if you fully obey. Dili lang tunga, dili lang 1/4, kundi fully obey. Tibuok nga pagtuman. Okay? And carefully follow all His commands. Carefully pagyud. Wa siya ningon na ron follow ra, but he said carefully follow. If you fully obey and carefully follow. Apil na sa tithing, apil na sa atong pag-sow seed, apil na sa atong forgiveness, apil sa atong pagkinabuhi. O ang tanan nga maayo ang kahimtang moingon og okay, all is well. Amen. All is well, even as my soul is well. Amen. Okay? Nagkuha na mo sa inyong sa tithes o inyong mga seed o ang inyong mga panaad diha sa Ginoo. Kung naamoy saad, tumana ang inyong gisaad sa Ginoong Diyos. Okay? Kaya ingon ang Ginoo nga, masuko siya sa mga taong saad-saad niya, dili mo tuman. That you can find that in the book of Ecclesiastes. Nga, buang-buang ka. Kung di nagsaad ka, o niya, wa ka nagtuman sa imong mga panaan. Nga naman, kay ang Diyos mismo, mutuman man siya sa iyang mga saad. Amen? So if di ka mutuman sa imong saad, you are not godly. Ungodly ka, di ka sama sa Ginoo. Let's pray. Tagibat. Ampo ta, tindog tang tanan, tindog ta. Tindog ta. Ginoong Diyos, salamat kayo sa imong pulong. Salamat nagsaad ka nga all is well with us. All is well, even as our soul is getting along well.
Salamat sa kayuhan sa among lawas. Maayong lawas, Ginoo. Salamat ang mga masakiton, ang adunay balatian. Salamat nga ikaw mag-aayo. Sa ngalan ni Jesus, tungod sa mga labod ni Kristo, kami naayo na. Ginoo, salamat bisan pa sa mga relasyon nga adunay kalahian. Ikaw, Lord, ang magtarong ni ini sa ngalan ni Jesus. Among gideklara that all is well in our lives. Unahon ka na mo, Ginoong Diyos. All is well, also with our souls. Father, receive your tithes, receive our seeds. In Jesus' name we pray. All is well. Come on down, bring the tithes and sow your seeds to the Lord. It's now time to give back to the Lord. If you are online, you may send your tithes and offering via bank transfer. And here is the bank account's QR code. If you are on site, there will be ushers waiting for you. Remember, every believer is a disciple maker. Happy New Year sa tanan. Happy New Year PC Go. Lingya imong tapad ding na Happy New Year igsuon. No, kinsa man sa ato ang dili malipay og bag-o nga butang. Pag Pasko ang mga nakadawat og bag-o malipayon kayo, mga nakadawat og bag-ong butang, og especially nakadawat og bag-o nga kasing-kasing dira ni Kristo. 2024, we're going to declare that this is going to be a year of victory. Isaiah 43:19 ingon dito nga, "Tan-awa kay naa ko'y bag-ong buhaton." So ablihan nato atong mga mata, atong mga kasing-kasing, ug atong ideklarar that 2024 madaogon siya nga tuig. Great liberator, you ransomed us from our shame. Now by the blood of the Savior, everything broken will change. Oh, this will be my year of victory. My chains are gone, now I am free indeed. Every day is made by amazing grace. All that's left is to celebrate. Your love has won. I'm free indeed. My jubilee has come. Oh, oh, my jubilee has come. Oh, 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 oh. No longer slaves of the past. This is the year of the Lord. Here at the foot of the cross, we are outsiders no more. You made a way to the darkness, into your marvelous light. You broke the bondage that held us. Now we are fully alive. Come on. Now this will be my year of victory. My chains are gone. Now I am free indeed. Every day is made by amazing
Hello. Hello, mic test. Basignaan na ni. Kini. Hello. We just bought this mic last week para New Year. Hello, mic. Hello. Wala. Wala. Dahil gamay. Paggamay-gamay ra din. Well, good morning everyone. Maayong buntag. Kumusta tong nakapahuwalay na o wa pa kamata? Og asa mag-staycation, asa mag sa ilang tawagan sa Binisaya kanang magpaharuray. Pawira magpahayahay, magpaharuray, magpauraray. Kanang wa kasingil di gyud makapauraray. Salamat sa bagong tuig. Amen? Ingna imong tapad, ayaw kabalaka na ay Diyos. Amen? Atong ablihan atong mga Biblia igsoon sa libro sa taga-Colosa 2.15. Colosas 2.15. Colosas 2.15. Og pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog na ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo ug otoridad. Gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan. Amahan, tudloi kami nga makasinati sa nahuman natapos na nga gitrabaho sa manluluwas nga si Jesus. O kami makasabot, makasinati, kinasing-kasing sa imong pagpanlihok aron matud-an Ginoo ang pildihan sa yawa. Gamita ang imong pulong sa among pagpangandam karong 2024. Gamita ko Dios ng imong alagad alang sa imong kahimayaan sa ngalan ni Jesus. Ug tanan nasultiog? Amen. Kung mubalik ta sa 2024, if we're going to look back at 2024, it's really important nga atong makaplagan, makatunan ang mga angay natong mga dili kalimtan nga mga leksyon. Pero, angay pud natong desisyonan nga ang nangagi na. Pero ang mga nakatunan ni ini, dili mahimo nga mahikalimtan. Kay kini ang basihan sa atong paglakang sa 2024. Ingon ang Biblia nga sa kamatayon sa krus, gibuntog na ni Kristo ang espirituhanong pangulog otoridad. Wala na'y mabuhat ang yawa paagi sa paglupig kanato. Lupig na daan siya sa kamatayon ni Kristo. Pero ang pangutana, nganong kung nalupig na ang yawa, pildiro manggihapon ang mga Kristohanon sa kadaghanan, na ay mga maayo muna makasabot sa saad sa Dios ug nagmadaugon. Pero sa niaging mga panuigon, dili lang ang 2023, bisan pa sa pipila ka panuigon, naagi mga tao nga murag kutob na lamang gyud sila diha. Ug unsa bagi kamatuoran, maubag gyud kana o naay mga kamatuoran nga angay natong usbon sa atong alimpatakan aron mag-usab ang dagan sa atong kinabuhi. Kay kung pangutan-o nato ang Ginoong Hesus, human na, tapos na, wala na'y buhaton pa ang Ginoo aron ta magmadaugon. Pero kita nga nagpuyo angay nga naay buhaton sa atong pagsunod, pag-align ngadto sa plano sa Ginoong Dios. So ang atong Colosa 2.15 nagpamatuod human na. Dili ta angay mo balik-balik, wa gyud koy ugma, lisod gyud kinabuhi, maora gyud ni, kutob ra gyud ko aning dapita. Because those are words that are not consistent with the word of the Lord. Dili na husto sa mga pagpanudlo sa mga nabuhat sa atong manluluwas nga si Jesus. Muna nga atong sabton pag-ayo nga ang pulong sa Ginoo nga atong gibasa, kinahanglan kini atong matawag nga relevant sa kada adlaw, kada mugna sa atong pagpuyo ni kalibutan. So it's really important that we put on the greater understanding on what Christ already accomplished. Karon, kisa sa inyo na ay experience sa gira na kaagi mo og World War II, sundaw mo,
Si tatay ra siguro, basig bata pa sa si Tatay Bailose sa panahon sa gira, World War II. Now, or dili na lang ng kanang gira, kana na lang naamoy military experience sa level nga opisyal ka. You know, when you're an officer in the military, you are exposed to what we call administrative maneuvers or gitawag nato nga kalihukan nga naghuna-huna unsaon nila pagmaniubra sa ilang tropa. Sa atong pag-abli sa bag-ong tuig igsuon, ang atong kaaway gingan lang iyawa nagpabilin sa paningkamot nga linlangon niya ang katawhan sa Dios. Nga magpabilin nga pildi way kausaban ang utok maulang gihapon ug wala gayoy igo lang sa musugod sa sinugdanan pero di gyud magmalahutayon dili gyud makadesisyon kay ang yawa maoy ilang gipaminaw nga nagsulti ayaw na nang sa Ginoo unaha lang ni kay mao ni mas importante aron mabuhi pa ka o whatever. And these are seemingly atong maingon nga immaterial ideas nga murag wala ni siya ingon dakong igo sa atong pagpuyo ning kalibutana. Unknowingly, ang nahitabo mao'y resulta sa imong giagiang mga kapiot, giagian nga kalisdanan o giagian nga mga hagit. Tungod kay ang ginagmay nga pagpamati sa yawa mao'y nibuntog kanato nga unta gibuntog naman siya sa Ginoo. Apan tungod kay naa siya gihatagang gihapog taha sa Dios para sa pagpagawas sa mga tinuod nga mga alagad sa Ginoo, kikinahanglan tang makasinati og lawom nga panabot bahin sa atong pagsabot sa pulong sa Dios ug ang iyang labot sa atong kadaadlaw nga pagpuyo. Muna ingon ang Santiago 4:7, Santiago 4:7, busa pag masinugtanon kamo sa Dios, sukli ninyo ang yawa ug mudagan siya. Unsay buhaton nato sa yawa? Di ta sigilag hilak. Di ka sigilag yangoy-ngoy. Sige lang tang ilang term kanang mupadaplin sa kilid kay wa na tay buhat. Magmaoy. Mao na murag pinaka-party sa mga pildero. Asa man siya nagparty, pastor? Asa man siya nagmaoy-maoy? Mono iyang party. Nalingaw siya kay wa say lingaw. And that is not the will of God. Dili ka na kabubuton sa Ginoo. Imong kabubuton na sunod sa pagtuman nimo sa yawa. Munang ingon ang Ginoo nagtudlo kanato nga angay natong suklan ang yawa kay ang saad sa Ginoo mukaratil nigdagan. Pero nalinlang man ta nga mas madaugon siya, mas maayo iya mga pamaagi ug kita nga tao kutob ra ta kung asa ta karon. Ingon sa ikaduhang Korinto 10:4, ikaduhang Korinto 10:4, ang atong pakigkumbati dili mga sandata sa kalibutan apan kini naay gahom aron buntugon ang mga kuta sa kaaway. So ang atong mga gahom o ang atong abilidad sa pagbuntog sa yawa, dili sama sa atong gitawag nga pisikal, lawasnon, nga normal nga pamaagi, aning kalibutan. Na ani gahom nga mubuntog sa mga armamento sa yawa. Mauna nga dako kaayo ang atong pangutok nga mag-igo niini sa atong dagan sa kinabuhi. Usahay ba natin ito nga seasons, no? Seasons tungod kay dili na giplano sa Ginoo, tungod kay ang atong pagtuman sa Dios season pod. Depende sa atong pagbati, depende sa atong panghitabo, depende sa sugyot nga atong madungog. Kung wala na tay saktong madungog, mawala pod ang atong commitment sa Ginoo. Mao na nga ang atong pagdawat sa giyang ug panalangin sa Ginoo season ra pod. Dili gyud ingon nga matag adlaw, matag semana, buwan, tuig, nagpabiling matinud-anon ang Ginoo. Muna nga ato angay natong sabton nga naay pamaagi. Muna nga, if you're ever going to enter a battle, kung naakay gira nga adtuan, ang mga opisyales, military strategists, naa na sila gitawag nga battle plan. Para di na lang ta maglibog-libog kung sanay battle plan. Kana na lang basketball o boxing ba, grupo ba o personal,
Usa sila mo ngadto sa pakigkumbati na anay mga estratehiya. Sa basketball na ay coaches, gitun-an ang ilang kaaway, unsa ka maayo, ug ilang gi-explore asa ang ilang weakness. Sa boxing, kung mukontra ka, kang Inoue o kang Tapales, kasi nakatanaw ato, ayaw ka bala ka, pildi gyapon ta. Pero maayo ang dula, unanimous decision, na-knockout, pipila, pero maayo ang dagan sa duwa ni Tapales. Ang iyang coach, gitun-an ang undefeated champion nga taga-Japan nga si Inoue. Gitun-an, giplano og tarong kung unsaon nila pagkumbati. Kay naaman sila sangka nga championship game, ang unification sa super bantamweight. Now, kani nga example atong masabtan, kay aware sila sa taliabot nga pakigkumbati, nangandam ang iyang coaches, ang iyang body trainer, ang iyang physical preparation, giandam ginatanan. Hasta ang pamaagi. Unsaon nila pag kumbati ang kaaway. Sama niya na igsuon, muabli ang 24, naapoy hagit sa ato. Naabatay gitawag nga battle plan. Naabatay gitawag nga mga gihuna-huna, nga mga pamaagi, nga magdala kanatog kadaugan. Ang uban magud sa ato, no, di ta kalakang, labang, di ta ngadto sa pikas, di ta ka move on sa in English pa, tungod kay ang maoy nimo di gyud nimo mabiyaan. Now, unsa may maayong mabuhat sa maoy? Katiguangon og sakit sa kasing-kasing. So kung magmaoy ka padayon igsuon, wala kay bitbiton nga abtik, himsog nga panghunahuna sa pakigkumbati sa bag-ong tuig. Munang ang ingon, musulti na lang nga may pa'y mamatay na lang ko. Pero masamad o gamay, magpadagag ospital. We really are not thinking right. And that is why, when we enter 2024, our mind should be aware and alert. Unsay imong pagpangandam nga angay buhaton. Kayo pa sa ato no, karong 24 ni Agi o makaroon 31 na, nagsigilag tuyok-tuyok o kalibutan, wag yun, nagunahuna unsay buhaton sa 2024, unsay tumong, unsay goals, unsay mga mahimo pa niya, nga wa pa niya nahimo, mga usbunonon o angay mga ipadayon. Walay time, gitawag nga thinking time. Walay time sa pagmugna sa mga panghitabo, walay laraw nga nakita, nga angay nga ihunong o mga laraw nga angay mahitabo. Igsuon, ang kumpanya, usa musugod sa bag-ong tuig na anay mga plano. Ikaw, unsay imong gipangandaman? Unsang plano ang imong gihanay? Dili mahimo musud kag bag-ong tuig nga same o. Sama lang gihapon, mukhaon tulo ka beses sa kada, kung naay snack, mas maayo. Kung wa, di po asa. Wa gyoy dasig, way ingon nga pananawon. Muna, ang Biblia nagtudlo ka nato, natapos na ang Ginoo sa pagpildi sa yawa. It's no longer a question whether you're going to defeat the enemy of God or not. A given promise na hitabo na ang angay nga mahitabo. Ingon sa ikaduhang Korinto 2:11. Ikaduhang Korinto 2:11, sa ingon niini, dili kita mabuntog ni Satanas, kay nasayod man kita sa iyang mga laraw. So karong buntag atong tan-awon unsa may mga laraw pamaagi sa yawa nga magpabilin ta sa 2023 nga di na ta ka move on sa 2024. Ingon sa Salmo 144:1, Psalms 144 verse 1, dalaygo ng Ginoo nga akong tigpanalipod, gibansay ako niya alang sa gubat o giandam alang sa paggubatan. Ingna imong tapad, giandam na kas Ginoo. Ayaw sigig text sa sermon. Amen? Pamati. Kay ang muabot sa imong delivery, ampaw. Uban sa ato, nagpakaroon ninyo namati sa pulong sa Diyos, pero to ato, ga Shopee, ga Lazada,
gatanaw sa marketplace. Igsuon mo unay problema ron sa mga too convenient kind of way of life. Hasta ang pagpaminaw sa pulong sa Dios masudlan pag Shopee. Maayong buntag. Ingon tong usa nga ngano man kunong ang mga bana masayong mamatay kaysa asawa. Tubag tong bana ang babae, ingon siya nga, ay ang babae, relax ra magud ng babae mo, shopping lang na sila, okay na. Ang lalaki tubag bitaw, kay ang lalaki may mubayad, maunang atakihon sa kasing-kasing. Umidya ra na igsuon ha. Pero usahay ing ana manggod ba lahi tag priority. So gitarong sa Ginoong Dios igsuon nga kung maminaw ta sa pulong sa Ginoo, giandam na ta niya ug siya ang atong tigpanalipod, giandam na ta niya sa pakigkumbati. Andam na ta. Dili kaingon nga ambot adyo ko kay bao. Kung mubalik lang ka mo hatag sa panahon mo una-una, giandam na ka. Kaya nimo nabuhat na ni Jesus ang angay buhaton sa krus. So ang imo na lamang ang pagkuha sa iyang saad ug paglakang sa giandam na sa Ginoong Dios. Remember, si Kristo ang imong taming. Siya ang mo panalipo imo. So dili ka angay maadlok o makakaplag og kahuyang sa imong pagbati. Kay giandam na ka, giandam na sa Ginoo ang imong kinabuhi sa pakigkumbati. And 2024 is no difficult task when the Lord is the head over your life. Dili lisod ang 2024 kung si Kristo ang manalipod ug tagapangulo sa imong kadaadlaw nga lakang. Maayong buntag. Amen. So tanawa imong tapad ha, mukalit na nag-Shopee, ipahinomdom lang ampaw ang iyang madawat. So atong sugdan, unsa may mga laraw sa yawa nga atong nasabtan nga nagpabiling successful sa paghunong sa Kristohanon nga magmadaugon. Una, ang iyang estratehiya bahin sa paghatag og kahadlok. Bahin sa pagunsa igsuon. Ingon sa ikaduhang Timoteo 1:7, kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato wala maghimo kanatog talawan, kundili naghatag kanato gahum ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. So ang espiritu sa katalaw dili iyaha sa Dios, iyaha ni sa yawa. Gihatagan tas Ginoo sa espiritu sa kadasig o gihatagan ta gahum ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. So kung magmadaugon ang yawa kanato tungod kay siya nakahatag kanatog kahadlok nga atong gidawat, bitaw lisod ang panahon, bitaw lisod mangitag kwarta, bitaw lisod yun ang atong kahigayunan nga makakaplag o kalambuan, bitaw. We always make mention of words that has nothing to do with God's promises. Kung wala na sa pulong sa Ginoo igsuon, ayaw subaya. Ing na imong tapad, ayaw sakay-sakay. Barug sa imong sabtan nga pulong sa Ginoo. So, atong sabton nga ang puwersa sa Espiritu naa dinha nagsugod ang pakigkumbati. Magpabilin ba ka sa tawag sa Ginoo? Mudagan ba ka palayo kay daghang rason nga sakto? Or imong pasabot sa imong kaugalingon ang pinakahingpit nga magda kanimog ugma ug unsa man na siya. Unsa may mga saad sa Ginoo nga iyang gisulti. Mao na nga ang Biblia sa King James Version na ay 110 ka bersikulo nga naghisgot nga ayaw kahadlok. Pastor, moing ana magguko pastor, di ko pakaon sa akong banay. Pastor, maging ana ko dili ko makabutang sa akong balay. Pastor, kung maging ana ko dili ko makapahimutang sa akong mga pananawon. Asa ka nagsugod kahadlok? Asa gi ka ng kahadlok dili sa Ginoo. Maayo man ang mukwinta ka usa ka musugod. Pero wala ka nagbase sa pagkwinta sa kahadlok, nagbase ka sa mabuhat sa Ginoo ug mabuhat nimo.
walay labot ang yawa sa kwintada. Ingna imong tapat, tangtangan ng hadlok. Hantod karon hadlok lang gyapon. Mana tanaw pag ungo-ungo. Naanad tanaw ungo-ungo hantod sa kinabuhi, gidala-dala naiungo sa imong atubangan. Igsuon, unsa may atong kahadlukan gyud sa tinuod? Unta ang Ginoo mo'y atong kahadlukan kasi ay naay gahom. Atong tanawon na hitabo kang Pedro. Remember kang Peter katong nalakaw na sila no, nya naguna na sila na nasakayan. Unya si Jesus ingon na Bible sa Mateo 14, nisunod si Jesus man pagpakaon niya 5,000 katao. Nisunod na 5,000. Sakto? Oh, sakto, 5,000. Pag human niya pagpakaon sa 5,000 men, ni una disipulo og misunod siya. Nya pagsunod niya kay wa na may sakyan, baktas na lang siya. Nya iya pang naapas ang sakayan. Ug si Pedro nakakita sa Mateo 14 pagabot sa 28 tuana si Pedro. Jesus, kung ikaw na, kay una pagtanaw sa mga disipulo nga naay naglakaw-lakaw, ang ilaw na huna abat. Abat, abat, abat. Sagit tong usa dili ungo na. Niingon si Kristo, ayaw kamo kahadlok. Naay gitawag nga fear of the unknown. Kung naa kay kahadlok sa wa nimo nasabtan, ang tubag sa Ginoo kanato, ayaw kamo kahadlok. Nitanaw ko gabi sa hapon, mga alas 3 to, nag-relax ko sa akong pagtuon sa usa ka MMA game kato sa mga Pilipino sa kang lakay nga grupo. Grabe no, gisumbag siya sa iyang naong, pero wag siya ni piyong. Gisumbag siya, katanaw ra siya, gisumbag siya, sige siya, likay-likay niya, nimbalo siya. Una-una ako ba? Kung ako sumbagon, akong nonon, piyong. Aron di ko kakita sa kumo. Pero samtang gisumbag siya, katanaw ko siya, galikay siya, gahawid siya. Giandam na yung una-una, nga dili siya mahadlok sa kumo siyang kontra, kay mao may ilang sangka. MMA magyud na. Kung grabe ano, ako kaling, akong misis, mag-driving doon, naalay mo tapad nga motor, mo siya, gina, niya mo piyong. Kaya nain itapad nga motor. O ka, nain mo kalit nga kat, mo kalit kong preno, niya piyong. Lamintan mo, syagit ka, kitapog ka. Di ba? Now, I say fear of the unknown because kaning mga kahadlok sa wani mo nasabtan, usa na sa rason nganong ang yawa, kus ganong mulupig nato. Ang ako nakatunan sa nami, ayaw kahadlok sa mga sumbag sa yawa. Tanawa, kung na nimo, makasumbag kag balik. Now, I'm not talking about physical fight, but I'm talking about spiritual fight that you need to win your battle. And the Bible says, gidaog na sa Ginoo ang kontra. Wa na siya'y mabuhat. Panlin lang na lamang ning unahuna, nawad ang kagkwarta, napildi ka, naunsa ka, naskam ka, etc. Ang Ginoo wala nasayop sa iyang mga saad. Ug tanan nga gidaog na sa Ginoo musultiog. So, kung kita magunahuna nga pildiro ta tungod na kay gibutangan tag kahadlok sa yawa. Kabalo ba mo ang wala sa usa ka negosyante nga agresibo? Kahadlok. Ang usa ka negosyante nga anad sa pagkaagi aning pildi-pildi, di na mahadlok og bangkarote. I will remember sa ministry, Kampolyong Gicho, 3 ka beses siya nagunahuna og pagpakamatay siyang kaugalingon tungod sa building project. Sa mga negosyante, walay negosyante nga wa ni agi og paghagba sa ilang puhunan. Naagi na. Pero nagmatinumanon, nagpadayon og walay kahadlok nga napabilin sa ilang lakang. Sa tinuoray lang no, dako tag diferensya sa Amerika ug sa Pilipinas pagabot sa income. Kung empleyado ka. Pero kung naa kay negosyo, lupigon. Mayong buntag. Muna akong ingon tong usa na akong kailan no, ingon siya nga di ta kakaon og kanang restaurant kung empleyado ra ta. Kutob ra tag McDonald og Jollibee. O kung gusto kag Cebuano, McJoy.
kutob ra ta diha kay wa tay budget. Pero kung magnegosyo ka, ang income sa usa ka tuig sa pangempleyo makuha sa usa ka negotiation. Grabe yun, no? Oh, sige, sugdi. Ay, ko yung hadlok ko. Building niya akong kwarta, mahurot na noon. Aw, ana, gid na. Mo nang plano, ampo, pangayog giyas Ginoo. Unsay mga pamaagi, pangayog mga tao nga mo amuma sa imong hunahuna, unsaon pagpadagan. Ug tanang hadlukan, musultig, amen! Hapit. Ikaduhang Korinto 2:11, Ikaduhang Korinto 2:11, sa ingon niini dili kita mabuntog ni Satanas kay nasayod man kita sa iyang mga laraw. Now that we know the devil has a plan, then we can fight it back. Psalms 144 verse 1, akong balik ug basa, dalay ko ng Ginoo sa akong tagtig panalipod. Ni-atras ko no, ni-atras ang akong note, sorry. So, ang unang buhaton sa yawa, hatagan tagkahadlok. Munang ingon ang Biblia nga dili ta angay mahadlok, tangtangon ang kahadlok. Kung natay kahadlok ipabilin, ang kahadlok sa gahom sa Ginoo nga atong respetuan ug hatagan og saktong pagtagad. Lucas 8:50, Lucas 8:50, apan nakadungog si Jesus niini ug iyang giingnan si Jairo, ayaw ka balaka, salig lamang ug maayo ang imong anak. Mo ni panghitabo nga na kuyawan na si Jairo nga mamatay ang iyang anak, ingon ang Ginoo, salig lang. Ingna imong tapad, pahinumdumi, salig lang. So si Pedro, pagkita niya sa Ginoong Jesus, ingon siya, Ginoo, kung ikaw na, palakwa ko, paduol nimo. Ingon si Jesus, sige, ali diri. Nilakaw siya. Paglakaw ni Pedro, wag gisulti sa Bible nga nagtamak-tamak usa siya sa tubig kung gahi na ba. Wa siya ni sulaw-sulay ba? Muunlod ba ko niya? Paglingkod niya dito sa kayan ni Sausaw usa, basig maunlod siya. Niditsog lakaw. Maayo na unta andagan kay naglantaw sa ni Jesus. Pero pagtanaw niya sa balod, sa hangin, ni kalit ni Huros, nahadlok siya. Ug dito pag-abot sa versikulo 30 sa Mateo 14, ingon ng Biblia, nga nagpakiluoy siya sa Ginoo ug nagpatabang, Jesus, luwasa ako. So atong makita igsuon, walay problema ang Ginoo sa paghatag kanato og giya kung asa ta padung. Ayaw lang gyud tan-aw sa imong mga panghitabo kay kana maghatag kanimog kalisang. Unsa may gibuhat sa yawa, iyang gihagit ang pulong sa Ginoo. Pag ingon ni Jesus, ali diri Pedro, naminaw si Pedro, unsay gibuhat ni Pedro, naglantaw kay Jesus, nakalakaw siya. Pagsugod nga gisultian siya sa awa, kusog ang hangin, balod kaayo, maunlod ka, bang, unlod siya dayon. Mao po na gibuhat sa Genesis Kapitulo 3, katubitawng ang Ginoo, nagbilin kang Eva at Adan dito sa garden, unya pong sa nahitabo, gisuryahan sa yawa si Eva, ug dito na nakasa ni hagit ang yawa kang Eva nga ang pulong sa Ginoo dili sakto, nga kung makakaon siya ni ining punuana, bunga aning punuana, dili siya mamatay. So giusab sa yawa ang mga pulong sa Ginoo aron dili na mupadayon ang tao ngadto sa Dios. Og tinuod man naminaw ang tao og didto nakasa og napagawas sila sa garden. Una-una napagawas si Eva ug Adan sa garden nga way gamit nga kutsilyo, walay gamit nga armas, walay gamit nga panghadlok, kundili utok lang ug supak sa Ginoo ang gigamit sa yawa. Maura iyang gamiton. Ang pagsulti sa imong utok nga dili tinuod ang pulong sa Ginoo ug nga mas tinuod ang pulong sa yawa nga maoy hungihong nga imong madungog. Baliki 5 ka tuig. Nganong wa pa man kagihapon kalingkawa sa sakto. Tungod kay namati ka sa hungihong sa dili pulong sa Ginoo kaysa pulong sa kay bao naman kasakto pero wa lang gyud ka naminaw. Kay bao kas angay nimong buhaton, wa lang gyud nimo gibuhat. Manusulti ni Pedro, ang angay na akong buhaton, wa na ko buhata. Ang gusto na akong angay nga ipahimutan, wa na ko buhata. Naagyoy paglantugi sa unahuna kay gusto sa yawa nga dili kamo padayon. Muna kung naay ana igsuuno, supaka paagi sa pagampo sa Espiritu. Speak in tongues.
Fight it. There's a battle in your mind and you don't know what to do. Pray in the Spirit. Allow the Holy Spirit to strengthen you in the inside and let the Holy Spirit talk to the Father in heaven and make you stronger in the inside. Go away, or if you cannot go away, stay there, but spend time asking the Lord to give you strength. And then, you open the Bible. Allow the Lord to give you verses, scriptures, to make you stronger, to take away the work of the enemy. Kinahanglan manggod sa pako nato ang paghatag ung linlang sa yawa paagi pod sa pulong sa Ginoo. Ikaduhang estratehiya, una, paghatag sa yawa sa ato og kahadlok. Ikaduha, ang paghatag sa yawa kanatos mga bakak niya. Paghatag sa iyang unsay igsuon? Ingon sa Juan 8:44, mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa ug buot kamo mosunod sa mga gitinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sa sukad pa sa sinugdan, wala gayud siya mudapig sa kamatuoran kay wala man kaniya ang kamatuoran. Kung mamakak siya, natural lamang kaniya kay bakakon man siya ug amahan sa tanang mga bakak. So ang gibuhat sa yawa, hatagan ta niya bakak. Ikumbinsir ta niya. Wala gyud kay ugma, maurag gyud ka. Ana ra gyud mo na ani na lang ka, ato na lang ka. Ing-ani na lamang. And you know, if you entertain these thoughts, you will never be able to stand. Mo na kinahanglan gyud tagtingog sa Ginoo. Sakto ba ang akong pagabuhaton? Giya ba ni sa Dios? O ako rani? Now, if God would like you to go to other countries, like padala kas Ginoo sa Gaza, mag-tour around the world ka, ato kag Ukraine, after Gaza, ngadto ka sa Ukraine, unya ngadto na pud ka sa Myanmar. Usa man ning mga nasura, pastor, nagkagubat sila karon. And if God will call you to go there, go ahead. That's the best place you could go. Pero kung mungadto ka from Cebu, mubaling kag Mindanao, yawa kay Giyas Ginoo, may tabo tong nahitabo kang Naomi nimo. Nilakaw sila sa Jerusalem, puno, pagbalik, patay ang bana, patay ang duha ka anak. You would never want that. Kay ngano, wa na minaw sa pulong sa Ginoo, ila lang gipaminaw ang ilang kaugalingon. Ang yawa bakakon, amahan sa tanang bakak. So ayaw pasagdi nga ang imong gipaminaw ang ngihong sa kalibutan nga bakak. Ing na imong tapad para na nimo. Wa na namati. Ing na imong tapad paminaw sa Ginoo. Nganong ganahan man ang yawa nga bakakan ka? Kay kung mamino manggukas bakak, naa na siya'y access sa imong kinabuhi. Siya na ang naay katungod nga mupadagan sa imong kinabuhi. Dili na ang Ginoo. Kaingon ang Ginoong Dios sa John 10 verse 10. Ang Ginoo niabot para mohatag og kinabuhing madagayaon. Pero ang opposite niya na ang yawa ni ari aron mangawat, mupatay ug lag. So kung mabakakan ka sa yawa, makasud siya sa imong kinabuhi ug buhaton ang pagpamakak, pagkawat ug paglaglag sa imong kinabuhi. Mo na nga ato nang paagi sa pulong sa Ginoo, dili lang ato-ato. Kung kita-kita no, bright man gyud ta. Wa gali makapildi bisang yawa, di kapildi nato. Pero pildi lang gihapon kay atong una-una sakto man gyud ta. Pero ingon ang Biblia, ayaw yung pag-unaw ng asakto ka, mubasig yung ka sa pulong sa Ginoo. Kay ang bakak, maayo kaayo mulin lang sa atong mga pangutok. Unsaon man ato pagkumbati sa yawa, nga magsigig hatag og bakak. Dini musuod ang imong kaalam sa pulong sa Ginoo. Kung wa kay basa-basag Bible, di man yung kakasabot kung iya ba ni sa Ginoo dili. Kung wa kay pagsabot sa imong nabasahan sa Biblia, dali gyud kang malitag sa yawa. Pero when you read your Bible every day, ang balaang Espiritu makahatag kanimog saktong pagpamati ug mahanay niya ang imong pangutok nga kung naay dili tukma sa pulong sa Ginoo, mawarningan kadayon o dili ni. Kay ngano ang Espiritu sa Dios mupahinumdum sa puong nga imong nabasahan. Especially kung sikwahi
ang dagan sa imong kapadulngan. Ingon ang ikaduhang Korinto 10:5, ikaduhang Korinto 10:5, gipukan namo ang tanang babag nga gigamit sa mapagarbuhon batok sa kahibalo sa pulong sa Ginoo mahitungod sa Dios, o gibihag namo ang tanang hunahuna o gipasunod kang Kristo. So desisyon sa usa ka tawo nga abtik sa panghunahuna nga dili siya madala sa mga bakak sa yawa ug mabitik ang atong hunahuna nga ingon sakto pero dai sayop gyud aw. Perting sayupa mao na nga ato kunong bihagon ingon ang Biblia, at di lang nato bihagon apan ato ning buntugon ang mapagarbuhon nga supak sa pulong sa Ginoo. Juan 10:27. Juan 10:27, ang akong mga karnero mamati sa akong tingog, nakaila kanila ug sila nagsunod kanako. Usa kuno'y gibuhat sa mga karnero ni Jesus? Naminaw sila sa pulong sa Ginoo. Pastor, di magyud ko kay bawo unsaon pagpamati sa pulong sa Ginoo kay maglibog pagyud ko. But pasabot wa pa kakaila sa imong Ginoo. Spend time in the Word. Ila-ilaha ang Dios. Dili na madag ampo, kinahanglan makahibaw gyud ka kinsa bagyud sig Ginoong Hesus ug unsa may mga pamaagi sa Ginoo nga mahan sa langit sa atong nabuhi, paagi sa pagtuon ug tuki sa pulong sa Dios. Unyang gabi muhatag mig usa ka tuig nga 1-year devotional gawas nga muhatag tag every month sa atong Facebook. Printahan tamo og usa ka tuig nga devotional, ibutang na ninyo sa inyong bugbong para di mo malimot unya inyong subayon ang inyong daily devotion. Ang among buhaton karon na tuiga ato na pong ibalik ang chronological sequencing. Subot pasabot sa sinugdanan hantod sa matapos sunod-sunod ang paghanay sa Biblia. Ang atong gibuhat karong 2023 mao ang pagbasa sumala sa paghanay sa Biblia nga atong namataan. Karon atong isubay ang panghitabo sa Biblia nga dili na ingon nga murag nakabasa naman ko ano murag nibalik man. Tungod kay gibase nato sa pagsulat sa mga propeta sa ilang kaugalingon panglantaw. Karon atong buhaton ang pagbasa sa Biblia sa sekwensya nga maugyod ang mga panghitabo ug ang mga libro nga nagdungan sa pagsulat sa ilang kahigayunan. So, kinahanglanon natong masabtan ang pulong sa Ginoo kay ang tingog sa Ginoo nahibaw-an sa iyang karnero. So kung wa ta nakasabot, wa ta kapamati sa tingog sa Ginoo, wala gyud daay ta kaila sa Dios. Kaingon ng Bible no, ang akong karnero nakaila sa akong tingog. So kung wa pagyapon ta kasabot sa tingog sa Ginoo, panahon na nga atong seryosohon ang atong pagbasa aron nato madunggan ang pulong sa Ginoo sa atong kaugalingong panabot. Unang Korinto 2:16. Unang Korinto 2:16. Sumala sa gisulti sa kasulatan, kinsay nahibalo sa hunahuna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya. Apan nabatunan nato ang salabutan ni Kristo. So, moingon galing ang yawa nga wa kay ugma, di ka maayong tao. Pildiro ka, ang imong utok, bupol, bugo. Di gyud ka makaabot sa unsang bisag unsang butang sa imong pagkatao. Bakak nga klaro na sa yawa. Kaingon ng Biblia, walay bisan usa nga iyang gibuhat gimugna nga tao nga way gasa nga gitahas ang Ginoo aron magmadaugon ng tawhana ning kalibutana. Naa gyud tay gasa gikan sa Dios nga gamiton sa Ginoo aron sa atong kadaugan. Tanang naay gasa nga nahibaw sila nga naa nila mosulti og. So hinaot igsuon dili ta mag maoy-maoy sa kilid nga wa gyud ko to bra gyud ko diri pastor. Ayaw ana, dili na sa Ginoo. Kung namati ka nako igsoon, ayaw ana, dili na sa Ginoo. Way mabuhat ng may maoy pagplano unsa imong mga mabuhat aron mahitabo ang mga gihan-ay sa Dios alang kanimo.
So una hatagan niya kadlok, ikaduha hatagan ta niya og bakak, ikatulo tintalon ta niya. Usa iyang buhaton? Okay, himuon ta niya nga makasa batok sa Ginoo. Dili ta niya pasagdan nga magpabiling Kristohanon. Gusto sa yawa mahunong ang atong pagpangalagad. Santiago 1:13, Santiago 1:13, kung ang usa ka tao tintalon, dili siya angay moingon kining tentasyon gikan sa Dios. Kay ang Dios dili man matintal sa pagbuhat ug dautan, ug dili usab siya mutintal kan bisan kinsa. Mutintal ba ang Ginoo? Kung makasa ang tao, tungod ba na kay gitintal siya sa Dios? Kanang iyang nagamit ang tithe kay naa siya emergency. Natintal ba siya sa Ginoo? Unsa may iyang emergency mo palit siya Nike kay gasale. Kay kung di na niya mapalit ugma mubalik na sa regular price. Lord, emergency. Ikaw po bitaw, no? 50%? Sayang kaayo. Lord, I know you understand. Ingon ang yawa, bitaw, makasabot na Ginoo dong, palitan na dong, okay kaya na dong. Nya makuratan ta nganong ang sapatos nga imong napalit gubaon, daot ug dili magamit. Giuna man nato ang yawa. Ug ang tanang wa na yawaan musulti og. So ang buhaton sa yawa, sultian ta nga okay ra ang sa. Uban galing no, ilang gitawag, ilang gikristohanon ang sa. Okay ra na. Basta sa Ginoo nimo buhaton. Ha? Basta ang paghigugma nimo sa usa ka tawo, putli susama sa Ginoo. Pero ang laki na may asawa. Basta putli lang. Diyos ko day. Iunsa nimo pagunahuna. Kung ako ning gibati, sakto gyud ni. Saktuhang pagka sayop. Now, usahay man gud no, nganong dali rata mabitik sa yawa. Tungod kay ingon ang Santiago, ato ning gitinguha. You sin against God because of what you desire. Ang imong gitinguha maoy nagsugo nimo sa pagpakasa. Dili tungod kay ang Ginoo nagtintal nimo. Mayong buntag. Lord, tabang gusto tag maayong 2024 igsoon dili ni mada og storya-storya lang kinahanglanon gyud desisyon nga kung gusto kang mahunong ang kadautan sa imong kinabuhi, ihunong ang kadaot ug ayaw na ipabilin ang sayop nga kalihukan. Remember ka sa gibuhat sa yawa na may plano ang yawa no sa pagtintal nato. Naglantaw siya sa atong kahuyang. Di ba si Kristo nagpuasa? Karong second week sa January atong fasting week, iandam na inyong lawas. But pasabot, hinahinay na mugkuha sa inyong kaon. Ang napulo sa usa ka adlaw, ihimuan ng 8, hantod mahimong 5, hantod mahimong 3, hantod sa pag-fasting day, mawa. Usay gibuhat sa yawa, pag human sa 40 days na fasting ni Jesus, puwa sa kaon, pura sa inom og tubig. Usay gibuhat sa yawa, gitintal siya nga himuang pan ang bato. Gihimo sa yawa nga gutuman sa Jesus. So ang unang gibuhat sa yawa, gitintal siya sa iyang kahuyang. Di ba pag nagpasting ka, sa nakasoy og fasting, tanang sudan lami. Bisag di kaganahan, pero bastag fasting lami, magitanon mo, ginamos lami, bulad lami. Nga nung niadto magsikig agiwa man kay masimot karon nagpuasa ka tanang magya na ay bahong sudan. Naglaway ang imong sulod, ang imong tinaay nagkutoy-kutoy. Mamo yung nagpugong nimo. Pero alang sa Ginoo atong gipugngan ang tinguha sa lawas aron mapaminaw ang pulong sa Dios.
So sa Mateo 4 ang istorya ni Jesus, ang yawa na ning kamot nga musala ang Ginoo. Pero gigamit ra ni Jesus ang pulong aron mahunong ang panintal sa yawa. Ang usapang danger igsuon, kana bitong tanaw nimo di ka makasa. Di gyud ko masa. Lara ako, di gyud ko masa ana. May ko ana, di ko madaan na sa yawa. Mo nang nag-warning ang Ginoo nga ayaw gyud una nga why makapildi nimo. Kay the more you think about that, the more you're giving the devil an opportunity to put you down and take you out. Basta gwardya lang gyud ta. Dili nato pasagdan atong kaugalingon nga mahagbong sa kasaypanan. O dili nato pasagdan nga ang yawa na maoy atong paminawon. Ug tanang mag-andam sa 2024 sulti og nangutana ran kuno kay basig natuog na mo diha, Lord, ug aya mahuman. Unsaon nato pag batok sa tentasyon sa yawa sa iyang pagpanintal? Timan ini ingon sa unang Korinto 10:13, markahin ni nga verse kung mahimo. Unang Korinto 10:13, 1 Corinthians 10:13. Ang tanang tentasyon na naagian ninyo, naagian usab sa kadaghanan. So ayaw ina nga, ako rin nagkalingon-ingon, perting lisura sa akong kinabuhi, labaw pa sa tanan. Pagbasa ni sa Bible, ingon ng Biblia, tanang tentasyon, naagian ninyo, naagian usab sa uban, ang uban mas lahi pa. So ayaw ni muna nga mas gipildi ka, mas pildero ka, mas gi-atake ka, tanan tagi atake sa yawa, pero ang nagmadaugon tungod kay nakasabot sila sa giya sa Ginoo. Ingon ang Biblia sa unang Korinto 10:13, kay ang Dios mutuman gayud sa iyang gisaad, ug dili siya mutugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Pasagdan pa ta sa Ginoo nga mapildi sa yawa sa tentasyon? Di naa ang Dios nga muhatag kanatog kusog. Kay ang Dios mutuman gayud sa iyang saad, ug dili siya mutugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo, maghatag siya kaninyong kusog aron kamo makalahutay og unya makalingkawas niini. So hatagan ta og kusog nga makalahutay og unsaon nato paggawas, makalingkawas kita sa ing-ana nga mga agi. So unsa may gibuhat ni Jesucristo katong gitintal sa sayawa? Iya bang gi-entertain ang thought? Usa ka ang batoy mo na akong pan? Siguro sourdough ang akong buhaton. O ka na ay olive oil o balsamic vinegar. Nya pagbuhat na ako sa sourdough, Italian made ang itsura, akong isawsaw. Wa na, lutaw na atong utok. Ayaw ninyo entertain kung kabalo mo nga dili iyahas Ginoo. Kita kagwapang babae ni agi niya, sige pong tanaw-tanaw nimo, pangisingisi pa. Unya, tanaw nimo sa mong kamot na akay singsing. Uy, minyo manday ko. Biya dayon. Mayong buntag. Wala na sila. Pastor, panagsaon na ba yan nakahigayonan, pastor? Kanang babae mo duol nimo. Bitaw, ang yawa kada adlaw. Pero kana panagsaon. Kay ngano kay wa na, kumbaga closing remark na ni para malitag jud ka. So ang Ginoo sa pagpanintal sa yawa, wa niya gi-entertain idea. Sliced bread ba siya? Himuon ba niyang yeast? Wheat bread? Wala. Shut it down and rebuke the devil by his word. Lastly, ikaupat nga pamaagi sa iyo. So una, hatagan ta niya og kahadlok, ikaduha, bakak, ikatulo, tentasyon para lupigon sa bagong tuig. Ikaupat, ang yawa muhatag kanato og ligon nga garbo. Garbs. Muna karon sa fasting, law on garbs ta. Garbo igsuon, pride. Kabalo ba mo nga ang garbo mo dala kanimo sa samok nga kinabuhi.
wa galing kay amigo kanang kada na lang ni musturya away. Murag ikaw nang yun na. Ingon ang Bible sa Panultihon 13:10, ang garbo walay laing samputan kundili kasamo. Ngano mang sige kang naikaaway? Nganong init man kag ulo? Ngano ka? Ingon ang Biblia, garbo. Ikaw ray hari, ikaw ray sakto, wa nay laing sakto ikaw ra. So ato nang lupigon igsuon ng garbo. Ang pinakaginikanan sa tanang sala gitawag natong garbo. Ug ang iyang gitawag nato nga kaluha mao ang pagka sa tawag anas binisaya silo or offense. Pride and offense are twins that the devil uses to destroy us. The moment nga naa kay garbo, di na kamamati sa Ginoo. The moment naa kay kasilo, di na kamamati sa Ginoo. Ikaw na'y sakto. Ang imo nang gibati, unsa may sentro sa garbo, ang imong kaugalingon. Unsay sentro sa pagkasilo, ang imong kaugalingon. Ikaw, imong gibati, akong napahimuslan, ako ang biktima, ako. Muna'y kanta sa yawa. Ako ang nasisisi, palaging ako'y may kasalanan. Pagising sa umaga, ayaw na lang. So igsoon, atong sabton, kaning garbo o kaning silo, mauni puhunan sa yawa nga maminaw na taniya. Ako'y sakto. Nganong ang magtiayon maglalis? Puro man sakto. Nganong ang manag-uyab maglali? Puro sakto. Munang ang mga bana, nakakatun na lang, kaysa sila may manubag sa Ginoo. Di nilang mutubag sa asawa. Ako may manubag sa Ginoo, di lang kumutubag sa asawa. Pero honestly, no, husband knows how to take care of the mood swings of the wives. Ingon tong sa, grabe pastor, ang akong asawa, grabe kababaan, wayunong. Pag mata sa buntag, uto, perting tasa. Pag abot sa gabi, padayon ng gihapon. Nya, pagbutag, pagkagabi, iwa ko nakatugang asawa, reklamo na po sa buntag. Nga naman, naghagbok ang bana, perting kusuga. Ingon ang bana, maora na'y imong ganti sa imong sigig kayawyawan. Pagtug ni mo sa gabi, ako na po'y mayaw-yaw. Igsuon dili utaing ana. Ung tanang managtiayon nga sweet musultiog. Amen. Akong misis grabe hinlimpyo. Gahapon mag-exercise kuno siya. Kay gipaayo namo ang daot namo nga treadmill saka siya kay yan ang limpyuhan. Kita siya limpyo, kuwag silig, kuwag daspan, wa na ko. Ang treadmill wa gyud niya nagamit. Kunan, mauna ni, nasugdan man ko doon panlimpyo, kutob na. Ang akong naibawan nga, duha ka babae nga hilig o kanang, ang usa hilig kong panlimpyo o kanang palit og mga cover. Kaning usa, kanang tig cover. Palitan ang cover, ang rep, ang microwave, ang oven, tanan kinahanglan na i-cover. Sounds familiar. Ultimo electric fan, na-cover. Di gud kabulbot ang hangin. Para dili ko no maabugan. Naiing ana, no? Usahay kung mausab ang ilang mga pagplastar sa balay, kay ganahan po ng bana mo, plastar po siya, nagubot, so, ayaw na lang na ninyo tanduga. Kung tanaw ninyo, gibutang na sa mga hari-harian din ha sa awaaw, ayaw na lang na ninyo tanduga. Kay sa ila na, ug mga bana nga musabot masabtunon ug mapagmahal sa asawa mosultiog. Amen. Panultihon 6:16, 17. 6:16, 17. Adunay 7 ka butang nga gikasilagan sa Ginoo ug dili siya makatugot. Ang makatugot mao ang una 17 ang garbusuong tinan-awan. Panultihon 11:2. Panultihon 11:2, when pride comes, then comes disgrace.
ang buang-buang magtamay sa uban, apan ang tao nga maalamon, magpakahilom lamang. Sa iyo pang akong verse 12, verse 2 manunta to. So pag-abot sa garbo, ang mahitabo sunod ang pagpakaulaw, apan ang pagpaubos, mo'y maghatag og kaalam. Panultihon 18:12, 18:12 sa panultihon. Sa wala pa ang katalagman ang tao mapahitason, apan ang pagpaubos maguna sa kadungganan. So parug na hinuon ka sa katalagman, ang una ko nung timailhan nga mahagbong na ka, mao ang pagkamahipatason. So kung garbusuon kang tao, igsuon, dili madugay, masakot yug ka sa katalagman o kasamok. Munang dili gi-advise sa Biblia ang magpabilin sa imong kaugalingong mga pagbati. Unang Pedro 5:5, 1 Peter 5:5-6. Kita na? Kamu usab nga batan-on kinahanglan nga mutahod sa mga maguwang ninyo. Pagpaubos kamong tanan sa pag-alagad sa usag-usa kay kasulatan nag-ingon, kontra sa Dios ang garboso apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Kontra sa Dios ang unsa igsuon? So sige, pagarbo pa. Kontra di na ang tao, ang Ginoo na. Kay kontra sa Ginoo ang garbusuon nga tao. Pag ikaw lang sige ang sakto igsuon, una dili gyud ka mahimong sakto sige. Kay wa may sakto nga tao. Sige. Masayop ta, pero daghan kang sakto mayo. Pero ayaw pagpasigarbo anang sakto ka. Alam bitong sa in English, term nga, I told you so. I told you so. Sulti na ko nimo ana, wa jud ka namati. Kalami paminawo no, pero katong nasultian ato, kalami ikamatay. Sayop na galing, giduot pag yuga nga sayop ka, sayop lagi ka. Ingna amon tapad, sorry. Roma 12:16, hapit na ta. Ang ngaya pagtagad sa tanang tao, ayaw kamo pagpagarbo, kundili dawata ang ubos nga buluhaton. Ayaw kamo pagpakamaalam, kung buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan. Buhata ang giila sa tanan nga maayo, kutob sa mahimo, pakigdait sa tanang tao. Mga higala, ayaw kamog panimalos, kundili itugyan nimo sa Dios. Kay nagaingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mubayad, nag-ingon ang Ginoo. So upat ka pamaagi ngay andam ang atong hunahunag kasing-kasing ug mga usbunonon nga dili na hari ang yawa. Ug kung atong nakita nga murag sobra na ang usa ka tawo, well, na may Ginoo, siya ang bahalang muhanay. Ibutang nato ang mga pamaagi sa Dios aron ang Ginoo mahitaas sa atong taliwala. Ang 2024 igsuon, dako ni siya og mahimo sa atong kinabuhi. Posibleng sa unang tulo ka bulan dayon magbati nimo ang kausaban sa Dios nga buhaton niya para kanimo. Pero naa nato ang pagpabilin. Kinahanglan natin gitawag nga consistency. Dili lang sa sinugdanan, hangtod sa matapos ang tibuok tuig. Ug tanan nga gusto sa bag-ong saad sa Ginoo sa bag-ong panuigon musultiog. Manindog taigsoon atong pakpakan ng Ginoo sa iyang pung. Amahan na mong lingit noon, salamat sa imong pung nga dili namo makalimtan apan kini maghatag kanamo nga simpleng panabot sa panahon nga angay namo ning hinumduman. Malig-on kami, mahimo kami nga maayo nga alagad sa Ginoo ug dili kalimtan ang among mga tulubagon sa pagsunod, pagtuman, pagpahimaya sa imong ngalan. Kabalo kami Ginoo, daghang kalag ang angay maluwas, daghang kalag ang angay plagan, ug sila makapamati sa pulong nga gikan nimo. Gamita ang among kinabuhi. Malambuon, madagayaon tungod kay ikaw ang una ug ang katawhan nga among maabot. Amo silang dadon sa imong tiilan aron ang imong pulong matanumpod diha sa ilang kinabuhi. Amo ning iduol, nagmapasalamaton sa bag-ong tuig nga imong ihatag kanamo. Isultinigson, Ginoong Dios, tabangi kami, mausab ang among kinabuhi, dili kami mada sa mga kahadlok, sa panintal,
ug mga kalihukan sa yawa nga magdala namo og kadaot, mga bakak nga dili namo angay i-entertain. O Ginoo, salamat kay ang imong pung dili mo balik kanimo nga way kapuslanan. Magpabilin mi nga dili garbusuon apan magpamainov sano. Ginoo, tabangi ang imong alagad sa 2024. Gamit ako alang sa imong kahimayaan. Atong awiton ning awit pagpasalamat diha sa Ginoo sa bagong tuig. Magalaong kanimo, magalaong kami, magalaong kanimo, pag-akuntan tulong mo. Diyos kang may saad ka nako, Diyos kang may saad ka nako, may pag-usap, kahapon karon sa may katapusan. Diyos kang may saad ka nako, Diyos kang may saad ka nako, may pag-usap, kahapon karon sa may katapusan. Diyos kang may saad ka nako, Diyos kang may saad ka nako, may pag-usap, kahapon karon sa may katapusan. Diyos kang may saad ka nako, Diyos kang may saad ka nako, may pag-usap, kahapon karon sa may katapusan. Magalaong kanimo, pag-akuntan tulong mo. Magalaong kanimo, pag-akuntan tulong mo. Amahan, dawata ang among pagpasalamat sa 2023 ug dawata ang among kahigwaos sa 2024. Ikaw ang Dios nga naghatag kanamo kadasig ug ikaw ang Ginoo nga padayon namo nga pangitaon sa matag adlaw ug panahon. Ikaw ang Dios nga nag-amuma, nagatiman bisan sa among kawad-on ug kakulang, nagpabiling ka nga naay saad kanako ug wa kay paglubad
magpabilin kang matinud-anon sa tanang panahon. Amo kang gibayo, gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Kung tanan musultiyo, amen. Panaygon kang Ginoo. Pipila ka announcement, alas 6 taon niya. Alas 6 unya sa gabi ang atong dili 6:30, alas 6 sa gabi o kanang sugod January 1 alas 11 sa gabi. Sa mga tao ni nga di makatuog og alas 11, akong sugdan ang live nga feed nga naatay morning dew, akong sugdan ang pagdasig. Okay? Pagdasig ang uluhan, so binisaya ni atong gi-target ang mga tao nga pag-abot sa adlaw, pagtapos sa adlaw, kana bitaw instead nga madasigon, madiskurahin na noon. So ato ni silang dasigon matag adlaw, Lunes ngadto sa Biyernes. Nganong Sabado ni Pastor, mangandam naman ko pag Domingo ana. So Lunes to Biyernes alas 11 sa gabi sa Noel and Shoni gihapon nga Facebook page. Pagdasig. Pagpadayon sa ng atong morning dew, magsugod na ta karon January 1. Okay, pareho ra gyapon ang oras, alas 8 sa buntag. Naa tay Devo Guide, kasi nakadawat na ninyo sa Devo Guide. Yan, sa Facebook, i-share na ninyo sa inyong mga D-group members, sa atong mga friends. Okay, group chat, mga groups nga appeal mo, ay nangutanan ako, nganong ambak-ambak man ni Pastora? Kisa ninyo nag-wonder nganong gambak-ambak. Chronological na siya. Kumbaga, sa pagsulat sa mga libro, mao na yung mga events nga sunod-sunod. Okay? Panahon, season, mao na siya sunod-sunod yun nga panghitabo. So you would understand ang whole nga panghitabo. Every year, atong lain-lainon para dili mo pulan. Okay, so we got this free na ni siya nga I think sa gateway na ko na siya gikuha nga Devo Guide. Okay, let's follow this together para pareho ang atong gikaon, pareho ang atong paglakang diha sa Bible. Amen. This week wala pa tay cutting edge, wala pa real men, wala pa po ang cruisers, o balik na next week. Okay, balik karong gabi. Unsa oras ato karong gabi? 6 p.m. Alas 6. Dada ang inyong mga planners. Huwag ato na ning iampo, ihalad nato diya sa Ginoo. Amen? Kung sa itong upat ka strategies, kahadlo, kaduha, paglinlang or mga bakak, number 3. Ha? Temptation. Temptation sa ikaupat, pride sa kinabuhi. Pero salamat sa Ginoo sa Colossians 2:15, ang sa kasulti dito. Pildi na. Everybody say, pildi na yawa. Pildi ng yawa. Pildi na ka. Okay? Ayaw na yung magpabakak sa yawa kay pildi na siya. Amen? Suklan na to siya. Sige siya pamakak na to. Ato siya. Kung na may angay suklan, kinsa itong suklan? Yawa. Ang yawa ang suklan dili ang ginikanan. Suklan ng yawa. Itaasin yung kamot. Ay sa tulo lang ka pahinumdum, isuwat unyang gabi sa atong planner, no? 3 things you want God to do for you this year. Tulo ka butang nga importante nga mahitabo para nimo. Sa imong inspiration unya tulo na ka butang ug ikaduha tulo ka butang nga imong i-sacrifice para mahitabo ang unang tulo. Mora. Okay. Mas po nato, tulo ka butang nga imong gustong mahitabo o tulo ka butang nga imong i-sakripisyo. Okay. Kung wa kay uspon si mong kinabuhi, pareho ra yun na. Kung unsa ka 2023, pareho ra. Ayaw ko na una nga mausab ang tanan kung wa kay mga desisyon nga uspon ang imong kinabuhi. Amen? Excited mo sa 2024? Amen. I am excited! Excited ko sa 2024. Isa na to itong mga kapot. Ginoo, salamat. Ipildi na nimo ang yawa, ang imong mga katawhan madaugon. Salamat, Lord, sa excitement nga gibutang nimo sa ilang kasing-kasing. Adunay paglaom,
adunay pagtuo sa imong mga saad, Lord. Tinuod ka, di ka mo pakyas. O sa ilang pagpanlakaw, ilang mabatunan, ang gitudlo karong adlaw, ug musukol sila diya sa yawa, dili sila magpadaog, dili sila magpatintal, dili sila magpalinlang, madahugod ang imong mga katawhan, Ginoong Diyos. Sa ilang pagsulat sa ilang mga plano para sa 2024, salamat sa Balang Espiritu nga magagiya kanila, imo silang hatagan og mga pananawon, mga damgo na imong giandam alang sa 2024. Og Lord, salamat nga ang Balang Espiritu mo'y magagiya kanila. Kini akong giyampo sa ngalan ni Jesus ug ang tanan may